Sakramento sa pagkumpisal o pakiguli. Diha sa Katesismo sa Katolikong Simbahan kon CCC, Catechism of the Catholic Church. Sa pagkagabiina ni adtong adlaw, ang unang adlaw sa simana, nagpakita si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Gihoy pa niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo kini pasayloon, dili usab kini pagapasayloon. Juan Kapitulo 20, versikulo 19 o versikulo 22 hangtod 23. Ang kapasayloan sa masala nga nahimo human sa bunyag, gihatag pinagi sa usa ka partikular nga sakramento nga gitawag og sakramento sa pagbag-o, pagkumpisal, paghinulsol o pakiguli. Nasamdan sa makasasala ang unor o gugma sa Dios, ang iya mismong tawhanong dignidad, isip usa ka tawo nga gitawag aron mahimong anak sa Dios, og sa espirituhanong kaayo sa simbahan, din ang matag Kristiyano gipaabot nga mamahimong usa ka buhing sukaranan. Ngadto sa mata sa pagtuo, walay dautan nga mas bugat pa sa sala, og walay dautan nga sangputanan gawas sa mga makasasala mismo. Kini alang sa simbahan og alang sa kalibutan. Ang pagkahibalik ngadto sa pagkahiusa uban sa Dios, human mawala kini pinagi sa sala usa ka proseso nga nahimugso sa grasya sa Dios nga puno og kaluoy og kamanggihatagon alang sa kaluwasan sa katawhan. Kinahanglan nga pangayoon kining maong mahal nga gasa alang sa kaugalingon og alang sa uban. Ang lihok sa paghibalik ngadto sa Dios nga gitawag og pagbag-o og paghinulsol, nagpasabot og pagbasol og pagsalikway sa mga sala nga nabuhat og ang pagmatngon sa dili na pagpakasala pag-usab sa maabot. Ang pagbag-o naglangkob sa kagahapon og kaugmaon og ipalambo kini sa paglaom diha sa kaluoy sa Dios. Ang sakramento sa pagkumpisal usa ka tibuok nga sakramento nga dunay tulo ka mga lihok sa nangumpisal og absolusyon sa pari. Kini mao ang mga lihok sa nangumpisal sa paghinulsol. Ang pakumpisal o pagparayag sa sala ngadto sa pari o ang tinguha sa pagbayad o paghimong buhat sa pagbayad sa sala. Ang paghinulsol nga gitawag usab og pagbasol, kinahanglan nga giniyahan usab kini sa mga tinguha nga nagagikan sa pagtuo. Kung ang paghinulsol nagagikan sa gugma sa pagmahal sa Dios, gitawag kini og hingpit nga pagbasol. Kung gibasa kini sa ubang mga motibo, gitawag kini og dili hingpit. Ang maninguha sa pag-angkon sa pakiguli uban sa Dios og uban sa simbahan, kinahanglan mangumpisal ngadto sa pari sa tanang wala pa nakumpisal nga mga grabing sala nga nahinumduman niya man masuta ang iyang konsensya. Ang pagkumpisal sa binyal nga mga sala mabugat nga gisugyot sa simbahan bisan og dili kayo kini gikinahanglan. Ang nagpakumpisal mo sugyot sa pagbuhat o pipila ka mga buhat nga makapuypoy o penitensya. Ang paghimuon sa nagumpisal aron sa pagbayad sa kadaot nga nahimo sa sala o pagbalikmugna sa mga kinaiya nga haom sa pagkatinunan ni Kristo. Ang mga pari lamang nga dunay gahom sa pagpasaylo o paghatag og absolusyon gikan sa awtoridad sa simbahan ang dunay katungod sa pagpasaylo sa mga sala sa ngalan ni Kristo. Ang espirituhanong epekto sa sakramento sa paghinulsol mao ang pakiguli uban sa Dios, di nahikaplagan sa nangumpisal ang grasya, ang pakiguli uban sa simbahan, ang pagpapa sa silot nga walay katapusan nga naangkon tungod sa salang mortal, pagpapa sa mga silot nga temporal nga resulta sa sala bisan og bahin lamang, kalinaw og kaupayan sa konsensya og sa espirituhanong konsolasyon, pagdugang sa espirituhanong kalig-on alang sa kristohanong pakigsangka. Ang tinagsa o katalimbanon nga pagkumpisal sa grabing mga sala nga gisundan sa absolusyon nagpabilin nga kasagarang paagi sa pagpakiguli uban sa Dios o sa simbahan. Pinagi sa indulhensya ang magtutuo makakabot og pagpapa sa sala nga temporal isip resulta sa sala sa ilang kaugalingon o usab sa makalag sa purgatorio. Ang sakramento sa pagkumpisal o pakiguli diha sa compendium sa Catechism of the Catholic Church.
Gitawag kini nga sakramento sa kumpisal, ang sakramento sa pakiguli, ang sakramento sa pasaylo, ang sakramento sa pagkumpisal, o ang sakramento sa pagbago. Tungod kay ang bag-ong kinabuhi nga nadawat sa bunyag, wala sa kahuyang sa tawhanong kinaiya, ni sa kahiyunan sa pagpakasala. Kini mao ang concupiscence. Namugna si Kristo nining sakramento alang sa pagbag-o sa binunyagan nga nahimulag gikan kaniya tungod sa sala. Ang nabanhawng Ginoo nagmugna nining sakramento sa gabi sa pagkabanhaw, dihang ipakita niya ang iyang kaugalingon ngadto sa iyang mga apostolis og miingon kanila, dawata ang Espiritu Santo, kung pasaylo ninyo ang bisan unsang sala, gipasaylo kini, apan kung dili ninyo kini pasayloon, dili usab kini pasayloon. Juan Kapitulo 20, versikulo 22 hangtod 23. Nagpadayon ang tawag ni Kristo sa pagbag-o nga madungog sa kinabuhi sa binunyagan. Ang pagbag-o mao ang mapadayunong obligasyon sa tibok simbahan. Balaan siya apan nag-apil siya og mga makasasala sa iyang taliwala. Usa kini kakalihukan sa usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon. Salmo Kapitulo 51 versikulo 19 nga gikuha gikan sa Dios nung grasya aron pagtubag sa maluluyong gugma sa Dios. Nagpadayag kini og kasab-anan og pagwagtang sa mga salang nabuhat o sa kalig-ong tumong sa dili pagpakasala pag-usab sa maabot og pagsalig diha sa panabang sa Dios. Gialimahan kini sa paglaom sa Dios nung kaluoy. Ang paghinulsol mahimong mapadayag diha sa daghan o nagkadaiyang mga paagi apan labaw sa tanan diha sa pagpuasa, pagampo og paghatag og limos. Kini ug ang daghang pang-ubang pamaagi sa paghinulsol ang mabuhat diha sa inadlaw-adlawng kinabuhi sa usa ka Kristiyano. Ilabi na panahon sa Kwaresma o sa adlaw sa paghinulsol sa Biyernes. Adunay duha ka importante mga elemento. Ang mga buhat sa naghinulsol nga miabot aron paghinulsol pinaagi sa buhat sa Espiritu Santo o sa pagpasaylo sa pari nga naghatag og pasaylo sa ngalan ni Kristo o nag-ila sa mga paagi sa paghimo og pagkasantos. Kini mao ang usa ka masubsob nga pagsusi sa konsensya, paghinulsol o pagbasol nga mihimong hingpit kung gitinguha kini sa gugma sa Dios og dili hingpit kung anaa kini subang motibo og nag-apil sa tinguha nga dili na magpakasala pag-usab. Pagkumpisal nga naglangkob sa pagsugid sa mga sala ngadto sa pari og penitensya o ang paghimo o pipila ka mga buhat sa paghinulsol nga gihatag sa nagpakumpisal ngadto sa nangumpisal aron pag-uli sa kadaot nga bunga sa sala. Ang dad-on ngadto sa sakramento sa kumpisal ang tanang grabing sala nga mahinumduman sa unahuna gikan sa masubsob nga pagsusi sa konsensya. Ang pagkumpisal sa seryosong sala o sa lamang kayanong paagi sa pagkabot og pasaylo. Ang matag usa nga nakaabot ng edad sa kahibalo, ang angay mo kumpisal sa iyang mortal nga mga sala, makusa matag tuig og matag higayon mudawat og santos nga kalawat. Kusog giawag sa simbahan ang pagkumpisal sa masalang pinyel, bisan dili kini kinahanglanon gayud, tungod kay makatabang kini nato sa pagmugna og hustong konsensya og sa pagpakigsangka batok sa daotang tinguha. Gihimo kitang mamaayo ni Kristo og mulambo diha sa kinabuhi sa Espiritu. Gisango ni Kristo ang pag-alagad sa pakiguli ngadto sa iyang mga apostolis, ngadto sa mga obispo nga mga sumusunod nila og sa mga pari nga mga kaabag sa mga obispo. Silang tanan nahimo mga instrumento sa kaluoy og hustisya sa Dios. Mibuhat sila sa ilang gahom sa pagpasaylo og mga sala sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Ang pagpasaylo sa pipila ka mga grabing sala, sama ni adto gisilutan sa excommunication, gisangon lamang sa Santo Papa o ngadto sa obispo o ngadto sa mga pari nga gihatagan og awtoridad nila. Bisan kinsang pari o sa makapasaylo sa usa ka tawo nga nasa peligro sa kamatayon nga nakasala og anaa sa excommunication. Tungod sa kadelikado o kadako hining ministriya o ang respeto sa katawahan sa matag nagpakumpisal nga walay exception o ilam sa bugat nga silot, ang nagpakumpisal gitahasan sa pagbaton og sacramental seal, konsilyo sa sakramento
nga nagpasabot og hingpit nga di pagtug-an mahitungod sa salang nakumpisal kaniya sa nangumpisal. Ang mga epekto sa sakramento sa kumpisal mao ang pakig-uli sa Dios og sa ato pa ang pagpasaylo sa mga sala, pakig-uli sa simbahan, pagkakaplag kung mawala man, ang estado sa grasya, ang pagtugyan sa tunahing silot nga gisangon tungod sa mortal nga sala og pagtugyan bisan sa bahin lang sa lumalabayng silot nga mao ang sangputanan sa sala, kalinaw, kamugaway sa konsensya og espirituhanong kahupayan, ang pagtubo sa espirituhanong kalig-on alang sa paningkamot sa Kristohanong pagpuyo. Sa mga kaso nga grabe ang paginahanglan sa masaduol nga peligro sa kamatayon, pwedeng mahimo ang kinatibok ang kasulugan sa pakig-uli uban sa kinatibok ang pagkumpisal o kinatibok ang pagpasaylo. Kung gituman lang ang makasuguan sa simbahan o dunay tinguha sa tinagsa nga pagkumpisal sa mga grabing sala sa usa ka tawo sa hustong panahon. Ang indulhensya mao ang pagtugyan ngadto sa Dios sa lumalabayng silot tungod sa mga sala kansang pagkasad-an na pasaylo na. Ang matuong Kristiyano nga naandam na makaangkon og indulhensya ilawom sa nakatakdang mga kondisyon alang kaniya mismo o alang sa namatay. Gihatag ang mga indulhensya pinagi sa ministriya sa simbahan isip tig-apod-apod sa grasya sa katubsanan. Naghatag sa mga kabtangan sa mga merito ni Kristo og mga santos. Unsay bot ipasabot sa pag-ayo ni Kristo? Si Kristo mianhi uban sa iyang pang-alagad sa pag-ayo. Una, aron pagluwas kanato gikan sa atong mga sala og ang ikaduha gikan sa daghang mga kadaot gumikan sa sala. Ang iyang kaluoy og pag-atiman sa mga makasasala og sa masakiton nagtimaan siyang lawom nga misyon sa pagluwas og pagdala kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Giun sa pagkalambigit sa mga sakramento sa pag-ayo og ang Kristohanong pag-ampo og pagsimba. Ang Espiritu Santo maoy, una, nagpahigayon sa makaayong gugma og pasaylo sa Dios. Ikaduha, pinaagi sa pag-alagad sa simbahan diha sa mga sakramento. Ikatulo, aron mahiuli og malig-on ang atong grasya sa bunyag. Og ang ikaapat, ang atong pakighiusa sa usag-usa diha sa Eucharistia. Ang kabag-uhan sa mga sakramento sa pakig-uli og paghilog naghagit kanato sa mas lawom nga pagsabot sa atong pagtuo diha sa una, kadautan sa sala og sa masakit. Ikaduha, kang Kristong grasya sa pag-ayo nga naglihok sulod sa atong inadlaw-adlawng kinabuhi isip mga Pilipino. Ang sakramento sa pagpasaylo gitawag kini og una, kumpisyon o pagkumpisal, kung tan-awon ang panginahanglan sa pagsugid sa atong mga sala o pagpangayog pasaylo kanila. Kaduha, sakramento sa penitensya, kung gipunting ang mga lakang sa kausaban sa paghinulsol, pagtapat o pagbayad. O ang ikatulo, sakramento sa pakig-uli, kung gipunting ang pagbabalik sa maayong relasyon sa gugma o pakikigala sa Dios o sa isikatao. Unsa man ang sakramento sa penitensya, pakig-uli, mao ang sakramento din madawat nato gikan sa Dios ang pasaylo sa atong mga sala nga nabuhat human sa bunyag matud-an gitang naghinulsol og nahibalik kita sa maayong relasyon sa Kristohanong katalingban ang simbahan. Ang Santissima Trinidad mao ang mopasaylo. Ang Amahan nakig-uli kanato pinagi ni Kristo kinsa nagpagahom sa mga apostol gikan sa Espiritu Santo alang sa kapasayloan sa mga sala. Ang atong manunubo si Kristo nagtukod dinhi sa iyang simbahan sa sakramento sa penitensya, sa diha nga gihatag niya sa iyang mga apostol o sa mga sumusunod ang gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Sa atong pagkumpisal, atong gipadayag ang hugot nga pagtuo. Una, nga kita makasasala nga nagkinahanglan sa maluliong pasaylo sa Dios. Ikaduha, nga ihatag kanato pinaagi ni Kristo og sa iyang simbahan. Ikatulo, diha sa pag-alagad sa kaparian. Ikaapat, nga nagbuhat sa ngalan ni Kristo og sa gahom sa Espiritu. Og ang ikalima, kinsa naghatag og kalinaw og pakighiuli ngadto sa mahinulsulong makasasala. Tungod kay ang atong mga sala ug ang atong pakiguli naglakip man sa uban,
ang Kristohanong katilingban, sama sa simbahan mismo, kita nagkinahanglan nga pasayloon o mapasayloon. Kita nagampo diha sa mahnamo, pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ang simbahan dili lamang kay nag-awhag sa mga makasasala sa paghinulsol, kundi usab nangaliya alang kanila o nagtabang kanila alang sa nagpadayong kausaban. Sa paghimo nini, ang simbahan nagpadayag sa iyang pagtuo sa kadaugan ni Kristo batok sa sala. Nagpasalamat sa Dios tungod sa kagawas ng naangko ni Kristo alang kanato o naghalad sa iyang kinabuhi isip espirituhanong sakripisyo sa kadayganan sa himaya sa Dios. Unsa may bot ipasabot sa mga lakang sa kausaban. Ang kausaban mao ang nagpadayon mga lakang sa paglakaw. Una, palayo gikan sa sala o sa mga kahigunan sa pagpakasala, o ang ikaduha, padulong ngadto sa pagbag-o sa atong espiritu, pinaagi sa pag-ila sa atong mga sala, tinuod nga paghinulsol, o pagtapat o malig-on sa dili na pagpakasala pag-usab. Si Hari David o ang sabingay sa anak nga mausikon, naghatag og upat ka mga lakang. Usa ka paragbangi sulod sa kaugalingon, nga gisundan og usa ka paragtagbo nga nagdalag pagkakaplag sa kaugalingon, padulong sa personal nga pagbag-o pinagi sa grasya sa Dios. Ang malakang sa Kristohanong kausaban naglakip sa mga sakramento sa bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, sa mismong penitensya o sa Eucharistia diha sa minitong pagsaulog, o sa mga dili sakramentong kaabag sama sa pagampo, paglimos o pagpuasa, mga kauslugan sa penitensya o ilabi na sa atong matag-adlaw ng mga sakripisyo, mahigugmaong pang-alagad kaayo, kaluoy o pasaylo. Unsay mga buluhaton nga mahinungdanon diha sa kasaysayan sa sakramento sa penitensya. Adunay tulo ka mahinungdanong buluhaton. Una, ang tinuod nga paghinulsol sa masala uban ang pagtapat sa pagbag-o sa kaugalingon. Ikaduha, ang pagpanugid sa mga sala, pagpangayog absolusyon sa pari, o ang ikatulo, ang pakig-uli ngadto sa kabanan diha sa katawahan sa Dios. Unsa ang mga matang sa kausaban? Sa daghang matang sa kausaban, ana ay moral kung pagtarong sa tawahanong kinabuhi, pagbiya sa sala o paglakaw diha sa tinuod nga gugma. Ikaduha, effective kung pagpunting sa atong handurawan, pagbati og mga hilig ngadto lamang sa mga maayo. Ikatulo, intellectual kung pagbag og tan-aw sa atong pagsabot og paghukom ngadto sa tinuod og kaayo. Ikaapat, religious kung Dios nung kausaban ngadto sa paghigugma, full in love sa Dios, ngadto sa paghigugma sa Dios. Unsa man ang pipila ka mga sayop nga panglantaw sa sala. Ang sala sagad isipon nga una, paglapas lamang sa balaod nga naa sa libro, og ang ikaduha, usa ka gibasulan nga buhat o usa ka butang nga dili kalikayan. Sila but lamang mulikay sa kadautan sa sala o sa kadaot nga mahiaguman sa makasasala o saban. Usa ka pananglitan niini nalugway diha sa pangutana. Asa man kukutob makabuhat nga dili mahulog sa salang mortal. Kini naghimo sa sala nga daw dulaan sa sugal. Sa walay panumbaling sa tinuod nga kiniya sa atong relasyon ngadto sa Dios, samala sa gikulit sa mga balaod sa gugma. Ang sala mao ang una, ang usa ka tinuyo nga panlantaw, gahom, buhat o sa wala pagbuhat. Ikaduha, nga modela kanato sa kadaot, og ang ikatulo, nagbugto, nagpalayo kanato gikan sa atong kaugalingon, sa atong isikataw katilingban og sa Dios. Sagad mahimong mapugsanon, compulsive, og maanaron, addictive, o nagpaluya sa atong kusog sa pakigbatok sa dotan. Bisan pa siyang maanindot nga tabon, ang sala nagdaot gayud, naguba, nagpakaulaw, naghilo o nagdunot. Ang sala mahimong una, personal. Ang sala nga gihimo sa katawo apan nalambigit kanunay ang uban ug ang katilingban. Ikaduha, katilingbanon o sosyal, mga negatibong panlantaw ug buhat sa kadaghanan. Og ang ikatulo, structural, ang makasasalang gambalay kung sukaranan sama sa ekumenikanon,
sosyal o politikanong paagi nga mamungag inhustisya o kadaot. Ang mga hinungdan kung basihanan sa pagtimbang sa gimbug-aton sa sala mao. Una, ang kinaiya nga gibuhat, nature of the act. Kaduha, ang katuyuan sa nagbuhat, intention of the doer. Og ang ikatulo, ang mga butang nga may labot, relevant circumstances sa pagbuhat sa sala. Bahin sa pagtimbang sa sala, anay gitawag og mortal og anasay venial. Ang salang mortal o salang makapatay, hingpit nga mopatay o magwagtang sa sukaranang relasyon sa gugma sa Dios o sa uban. Aron ang sala maisip nga mortal, kinahanglan naglakip kining bugat o grabe nga butang, may igong kasayuran o hingpit nga pag-uyon. Ang salang venial, mao ang sala nga sayon pasayloon, sa yanong pag-ampo o maayong buhat, busa dili kinahanglan ikumbisal. Saglit dili hingpit nga gawas nung o tinuyo, apan may pagluib o nagpaluya sa atong relasyon sa gugma sa Dios o sa ban. Hinuon ang mga salang venial nga lahum kaayong kadaot nga nahimo sa taong relasyon sa Dios o sa ban ang igayud nga ikumpisal. Ang tulo ka bag-ong rito sa pakig-uli nagpahimug-at sa una, kadaot nga gihimo sa sala diha sa katilingban o sa matag pinitinti. Kaduha, penitensya, isip buhat nga naglakip sa kinabuhing liturhikanhon sa simbahan o dili lamang o sa kapribadong buhat sa Dios sa pari o sa penitinti. Ikatulo, kausaban isip usa ka taas, nagpadayon mga lakang sa tibok kinabuhi sa pagbiya sa tibok daotang batasan sa sala o dili lamang sa usa ka sala. Unsa man ang mga dagkong bahin sa sakramento. Ang mga mahindanong buluhaton sa penitinti mao ang una, paghinulsol, ikaduha, pagsugid sa sala, o ang ikatulo, pagtuman sa penitensya, isip bayad nini. Ang buhaton sa pari nga nagpakumbisal mao, maghatag og absolution nga maoy mabungahong timaan sa pasaylo sa Dios, din ang penitinti nahiuli ngadto sa Dios o sa Kristohanong katilingban. Ang mga indulhensya mao ang pagtangtang sa tanan o sa pipila ka mga silot sa sala nga humana mapasaylo. Kini sila gihatag tungod sa mga merito ni Kristong atong manunubos o sa mga pag-ampo o mga maayong buhat sa bulahang Birhen Maria o sa mga santos.